kusog pod kay Radyo Mandong. Yes, day. Ang buto-buto sa heart ni Liza Marcos, First Lady Liza Mao Marcos. gani, no? Kay abot lang kung kusog yun kay magagwa man siya natinag sa mga komento sa netizens nga daw murag naay something ang iyahang mata, kita ka to? Bita nga ning bla bra kuan banto nga no di violet man to. Yes. Ngano man to nga maraman og dilagom. O sa kay rason ana day. Radyo Mandong. Kay pati nga man ta nga nikalit man lang og huboy na iyang pikas bata. Yes. Ang huhungihong ha kini mga higala allegation. Basing inyo na po ning himuong content. Diya sa YouTube mga higala. Allegations ni gawas diha mga kasama sa social media. Ambot kadungog naman siguro kani Radyo Mandong nga nagabangi daw na si PBBM og si First Lady. Lisa Masa. Mo sa man daw gibangian daw day. Kana lang pud Radyo Mandong pero naay mga Pero huhungihong din naibangi magkulatahay daw na sila. Naibangi niabot sa punto nga kana na ang nagkuanay na. Sa tawag gani sinukmagay na. Physical daw Radyo Mandong. Pero kana aligasyon na mga higala kay nigawas lang man nga mga istorya sa social media. Wa man ay kumpirmasyon gikan sa First Family. Unya ang puli-puli lang barang tinuod na day. Kay pagpuli-puli ra naman ni sila nga dunay mga pasa di ba hinumdum kanto. Kang PBBM di adto miaging mga bulan lang. Asa gana ito napita pud tong iyang lagom. Ay, oo no. Naapot to siya. Nagsilong. Naapot to siya ilagom day. Karon si Lisa Masa na pod. Unya ang ingon pa Radyo Mandong nga ang depensa na malakad niyang anak kay na umo daw dito sa golf course. Uy, kabalo ka Radyo Mandong. Ang ingon po ni First Lady Marcos nag-eye allergies. Naumod po daw siya. Naumod gani. Maraming pagkaumura po. Grabe po ang mga members PSG po. Hasta mga umbrella girl dito. Wag yun baka gumit kagkuan. Ang First Lady Marcos. Yes. Nagparte bagyo pagkaumura. Mao to ang pagpaklaro mga higala Radyo Mandong kay nag-viral man social media iyang picture. Kung sa daw ning sa wala man siguro ni sa murag sa wala. Wala. Murag sa wala day. Ang ni huboy. Ingon siya din nga ay allergy daw ang rason sa hubag sa iyang mata. Di basta-basta no. Daan na daw ang iyang eye allergy. Isamot daw ni sa dihang nadakin siya sa dalan. Nagasulta pagkaigo sa iyang walang bahin nga may resulta sa paghubag ug maayo siyang duha ka mata. Maragyo lain na mapangutana dayo pagkasultis tinuod na. Subumbong ragyo si Lisa. Sana. Basig na dipinsa na si Atty. Castro. Ay, basig. Atty. O siya ba dipinsa ni Mara? Pero ako po ba, gabi po ni mga tao Radyo Mandong. Uy, what if nagsulti na isang tinuod? Gabi, himuimuan na lang pong istorya mga higala ang First Family. Babaya ka ng mga tao dahi no? Lapad kay gunahuna dahi. Yes. Oo, bisan asa lang mga but ang gunahuna dahi rin. Di po nato sila mabasol. O ba na ilang pagtuong nga to sa First Family? Pero ako ba kay, maano po ko sa First Family? Kita ba yan nato nga sweet, very sweet. No, makita nato sa pictures, mag-date pa ang duha. Si First Lady Marcos ug si PBBM. Nya gabi mo abot gis physical la ingon ana nya mo gawa sila sa media nga nagburot ang nawong og unsa pa dira bitaw no dapat ato wa sa tay mo gawa si Mamba Lisa adto sa publiko or sa usabang kuan bitaw dai kana magpa-picture bitaw dai nga kuan makuhaan ang iya bagamata or basin pa ang tato nga nagkuan siya dai eyeglass siya kana bitaw dako kayo kaya na pinajingki pakyaw bitaw nga mga antipara mahalon kayo